Hi guys, maayong hapon. Ngayon guys ay magatubila ni mother. Doon nakadlaw ako nakadto dito. Sige siya chat na asaman ka. Anong man ka nag-anhi dire. Na ako mamputan nga naka-upload siya kay editan din ng Mercy yung video. Kaya dato ko nung nakadlaw. Paingon na siya din sa balay. Ag-ingon man sa Mercy nga asaman ka. Tiyan yatod ko ng cellphone nito ni Otik kaya ma-upload sa Mercy ako ra-upload ay ako ra-edit ito naka-upload siya guys. Papasukin ay ganina ako sa gitanaw ko ay nag-pop up man sa ganina ako naka-upload po siya ganina editan sa ni Mercy dagan unod lang ay nangamuti sila guys mga bata. Tawag lagi si mother nga anong lang ka nag-anhi dani kuan man gud na kuan among motor na nga kuan ang rayos nakaron kay ganinas kay nagkuan man si Alan ganina yang gipaayo tanan ipang baghuan niya ang rayos guys kay aron kuan mabag-o tanan kay kakargahan man gud sa bugat mo nang ang rayos nga mga kuan dali raga disalign mga disalign adto ta sa sentro man akong kuan dito sa balay pamahog ingon sa kahoy nato trabaho kada adlaw balik-balik nang ani na din ko dinhi sa sentro ay nag-ani magadto na din mi dito kay karon pa masad si Alan nakapangas. Danlog po namong dalan guys kay kada gabi iman gaulan na manang di patara ni makakuha na tong dalan nga mauga ganina nag-init siya nagulan na pod naglandahaw nang sige lag kabasa tong dalan sige lag danlog di nakalikayan karon umulan na sa niyo kay baga kay dagom mo yung motor sa dalan alang gibilin ay karsada ay, nawasingan kung basta kawasingan ang motor ay kayo so dayon pita na sa dayon paggawas diri mo tayo bilin pero hadlok man ang gabi hadlok ko kay basig binuangan ba ibigyan na ito makunan ibigyan na ito may balan nga binuangan niya kung ibilin diha munang sulod kid siya bahalag danlog bagon lugar na tanan isa ka sit day ni ha pila pila 250 sagdi lang basta kay importante nga bag-o siya tanan pila man ang libor kani tanan guys nga disalign ni adto ng adlaw nang wala siya lang naka-duty wala siya nga disalign karon nagsweldo man siya so iya ginang gibaguan tanan nagsweldo man gibaguan niya tanan iyang kuan kay gamit manggod ang motor wala ka po. Lagi pa nila mga guys. Kang Alan. Amilo si mother guys. Buksan mo. Si mother ni guys. Basa, ipamilo ni mong basa. Hindi ko kani. Si Ate Maya guys, gikan pa na siya sa balingwan, basa kayo. Kani si Mimi guys, scammer ni. Kanaman kuno. Di anak kali sa sabon. Be. Sisuhog ka sa Macrorin. Be. Abti kiki ka ma. Alam to sabon day. Nag-order si Doydoy og sabon di ay.
Guys, One, Wi-Fi. Ano siya guys? Taguloy na. Live. Hi guys, nami la mother guys. To si Ala naghimo sa project ni Relona. Christmas tree na guys. Ay, lantern. Ang harap ng pusong ikaw patutunguhan kailanman. O straw lang. Ha? Straw. pare. Ito nang ko kaya na tao.
Hindi tayo gusto, dapat yun. May alin daw. Yan nila rin. Latas na doon. Datugin ka ng latas kusina niya. Sila na 2 kilos. Nag-2 kilo lata niya. 1 kilo ito niya. Piso sila. Ako nagilo. Ano to? 30 talo. Ako bigyan mo ng tipok kasi magbutilya o. Kilit. Salang din yung siya sa ko. Ikaw kayo pangusos din ko. Ano sa look? Sa kakubos ay kamay. Bagi na lang. Ano puti? Yan. Ato gulay ni tita. Pare, kung binibiro mo, hindi mo kasi yung biro mo, pare. Hindi ako nabibiro, pare. Hindi kita makakindiro yung bukol sa pare. Alam mo, nakayas yan. Alam niya. Nawala na ko yung pipuri. Kini yung tadi niya, yung hindi ka na ano. Susukan ito lang. Wala ka lo? Nangyari. Alimanan. Alam ko hindi mo gusto ng mga narialis ko sa Nawasan. Patsada ko. Limil ba kayo? Ukol ba? Kasi lambre ko. Ano yung lambre dito? Hindi, gabi. Ano yung pare? Pa-prior to the plan. ang gabi na pangangailangan sa anak sa nila. Kung isa na
Yung lambrero. Wasa, lambrero. Yung Aman lo. Yakult, palitan sa condense, palitan sa Nestle cream. Palitan. Ikaw ang mo sa butong kay Valentine's Day at ang eh. Guys. So ngayon guys, ay labo si unang yako o condensed gaya ulang mani si nanay kay ay narating bun condensed guys una una condensed na si mami guys Aman. si mama Lilen si Lolo Green. no si Papa Dede aman ato tanaw sa ate tulog si Manoy si ate ito sila na sila dito ito si Lola wag po pang ulit guys na si Vince wow wow Collins Ihari ang owning Collins Collins tayo guys ang bining Collins isa din Ano to si ate di ay? napagsunod ato natin local yung guys na taon to Soy to. Nagbali na si Soy. ha? Ano yung miss yun? Ano kayo? Nasa mana guys Sini may nagbalhin. naa udah kayo Namit kayo guys Ito ko karon sa court guys. Ako man ako karon lang. Ito lang guys. So sa gula na teki ako. Ako dire guys. Nalata na ba nakaroon ba? Sabi nga. Lang guys ha. Ulang siya. Kuhaan sa atin. So nara guys. Atin na. Ano lang ang kuwan gani guys? Ano mga anak na niyong mama, kaya na guys. Ano mo butis? Atin yan i-mix. Tawag ka si mama dito si Kara. Tawag ka, imulula. Wait lang. Wait lang guys ha. So nakabalik naman ta guys. Kainin na. Mix lang guys. Mix. Wala. Ay, Ano yung ganyan? Mami. Okay, boy. Sa to ba? Low, is na low. Sarap. Ako lula guys. Makinahanglan ko nung ka ipahiay. Para Alam ninyo guys. sa manino. Yaw, kinaganito. Sayaw man na. Sayaw ka na. Jan! Mister!
Uy, na misto. Saan nakabalik naman na guys? Kaulo na ngayon. Sarap. Si Mario nagkuhan sa daan kaganiha. Mauni ang isuslan. Kaya dili siya ganahan nga na ay manik ang suksok ang sayang ko. Saka ko din. Pasok to kadali lang doon. Kaya dagan ang lula. Kana pa ay gamay day. Mas nindot ang sabaw ko sa umus. Tuyok. Wala, sanin ninyo si Papa. Tuyok-tuyok na yung nanas niya. Labog. Wanay maniwan. Wala kepi. Puro lang sabaw. Wala na sa sabaw. Una na lang. May igunan niya. Sabi niya. Alam mo rin. Ano pagkaon kay Nindot nga man yun kay kagugug pa siya. Wala ka nagmama. Wala man isagol. Kay guys. Maon. Naba? Wagi din na play din store. Ano pag parere? Ano puno na. Clear na. Murag kanigit sila ang sweet. Amigason gina sila. Amigason yun sila, tamis na naman yung butong. Ayaw di. Narak. Murag nakwaan. Guro na sila. Kaya na siya nag-abay. Pangka! Pangka di ay! Nagpalayo-layo di ay! Agoy! Napangka! Kaya kariri nilin. Naglikay. Naray mo kay Aron masustansyan. Guro na rin niya. Kaya nilin. Sabaw. Pwede ni siya iskindihon ta. Pwede. Hindi kinisig istindi. Asa man day kani nagpatagaway? Apat dahil ni papan.